nga ang Ginoo miayo o mibuhi gani, no? Sa anak ni Jairo, sinaligan sa sinaguga niadtong higayuna, iyang gipukaw, iyang gibanhaw kay namatay naman gibanhaw sa Ginoo. Tungod kay siya Ginoo sa kinabuhi o dili sa kamatayon. Kung nakadahog mo kaganina sa unang pagbasa ikan sa Kaalam ni Solomon, gipadayag diha sa maong basahon, no? Nga wa gid magugna ang Ginoo sa kamatayon. Wa ibuhat sa Ginoo ang tao para magbuhi hangtod sa hangtod. Pero tungod sa dautan, tungod sa yawa, mitungha ang kamatayon. Pinaagi sa katao nga mao si Adan nga misanong sa tintal sa yawa tungod sa pagdapit po siyang asawa nga si Eva. Muto'y sinudanan sa kamatayon. O kining kamatayon magpadayon mga igsoon kung ang tao magpabilin nga sa iyahang pagdapig sa dautan. Kung magpadayon gani ang tao sa pagdapig sa dautan, sa pagpili sa dautan, inay ang Diyos, inay ang maayo, mamatay gayon ang tao.